Sa Mandaue City, dugangan ang makasakay sa tricycle apan paminusan ang plitihan niini. Ang plano miani ug lain-laing reaksyon sa mga pasahero ug mga driver. Ang report ni Nico Sereno. Sa meeting sa Tricycle Regulatory Board, gisugyot ang kabag-uhan ug pagpaluag sa pipila ka mga palisiya kabahin sa ilang operasyon. Naaprubahan sa mga sakop sa board, tugtan ang pagdugang sa passenger capacity. Gikan sa tagduhara ka mga pasaherong makarga, ngadto na sa 5. Apan subay niini ang pagpamenos usab sa plitihan nga ilang gisingil. Sukad nagpandemya, tag 20 pesos ang pliti kada pasahero, apan duhara ang mamahimong makarga. Karon, gikan 20, sugyot nga himuong 10 na lang ang pliti. Level 2 naman ta, pwede na ang full seating capacity. Gani ang province, kuha naman sila, full naman sila. Daghang reklamo nga ang Mandaue may kinamahalan og pliti. So ang akong nakita sa Talisay 15, ang sa Lapu-Lapu 15, ang sa Cordoba 10. Aprobado na sa board ang mga plano ug iduso ngadto sa konseho. Among i-adapt ang nasabutan sa Tricycle Franchising Board. So ay pa na Una pa ma-implement, kung ma-approve sa council. pero definitely ma-approve ang yun na. Apan sa pagsusi sa GMA Regional TV sa pipila ka mga tricycle drivers, ang uban supak sa plano. Matod nila, naglisod na gani sila karon kay ni mahal ang gasolina, paminusan pa ang plitihan. Ang mga pasahero managlahi sab og reaksyon sa plano sa dakbayan. Sayang kakargar ning duha yang gasolina, saka naman ko kayo. Sige saka ang gasolina. Maayo nga. Okay ra siguro yan 15-15, kay 10 nya 5 makakarga kag duha ra. Di 20 ra. Murag matiwas nang tani. Basta dili lang kay maghuot ba? Oo. Asa okay na ka ni nga ni ginagkanuna di ay. Ano di kung 5 mo pusod ma'am? Na maghuot niya to niya na. Nya sama ning senior ta niya di ta maka. Delikado ba yan? Uma nay maayo kay iusos ng pliti. Oo. Balag ni taas ang gasolina kay daghan naman sang pasakyon. Di ba? Pero 5 na may pasudlon sa tricycle. Okay ra gyapon basta 10 ang pliti. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.